Ang Pasko dili panahon sa pagpinangayuay, dili panahon sa pagpaabot nga tagaan, kundili ang Pasko mao ang panahon sa paghatag alang niadtong nagkinahanglan. Christmas is not about asking, it is not about begging, but it is all about giving. Sama nga si Kristo mihatag siyang kaugalingon alang sa kaluwasan sa tanan. Mamahimo unta puta nga instrumento alang sa kaluwasan sa tuang mga kaigsuonan. Mamahimo unta tang instrumento sa kaluwasan alang niadtong mga gigutom pinaagi sa atong paghatag kanilang pagkaon. Mamahimo unta tang instrumento alang adto nga nahiya sa laag sa ngitngit nga dalan pinaagi sa tuang pagiya kanila pabalik sa simbahan. Mamahimo unta tang instrumento alang niadtong mga tao nga giyatakan ang ilang katungod pinaagi sa tuang pagpanalipod. Nining panahon sa Pasko, ato untang sa ulugon kini uban sa kasing-kasing nga manggihatagon. Sama nga si Kristo mihatag sa iyang kaugalingon o atong hinumduman nga mas maayo nga kitay muhatag kaysa kitay hatagan, kay lahi ang kalipay kung kitay mutabang kaysa kitay tabangan. Busa mga igsoon, Merry Christmas o hinawtunta nga sa matag higayon nga atong makita kining nagpidok-pidok ng mga siga sa mga bituon sa tuang palibot. Sa matag higayon nga ato ang madungog ang dambana sa atong mga simbahan o sa matag higayon nga atong madungog ang mananoy nga tingog sa mga kabataan nga nanaygon. Kalipay unta sa kasing-kasing dili sa mga butang nga kalibutanon kundili kalipay tungod kinatao ang Ginoo og nagdala kanato sa kaluwasan. Busa sa makausapa, malipayon o makahuluganon nga Pasko igsoon.